Adlaw day tanan. Kasi ko paingon sa kong bantris mga J-boy kay tanaw na kog na pa sila gituka ba. Nga na pa sila gituka, na pa sila tubig. Okay raw ni mga J-boy, busog man. Ha. Na bantris mga J-boy pag ko binalit mga J-boy. Ito naging adlaw. Okay ra sa J-boy kay very good kay ilis kay may kay mga on ba. Pamin pa sila tubig mga J-boy. May tubig. Malay pohon mga J-boy ba nang naganit ay may gambing okasyon. Pwede na nato sila ihawon. Gamay rin mga J-boy akong gipalit kay kuamti budget gan. Ang lawag sa daan nila. Nala medyo ka mag-budget og lawag ani kay samotang budag ko na dagko kay kaon. Di man ni sila muhunong og tuka og di kin sila mabusog. Muhuno ni sila tuka ka nang busog lagi kasanan sila. Lubog lang sila basta busog na kay sila. Laka lang ba. Okay kayo mga J-boy. Hindi mga J-boy kay mainit ang panahon, maglaba pa ko. Andamon sa nako kong mga labhonon mga J-boy. Hindi mga J-boy, i-advise. Amping mo tanan da. I-follow, like, and share, and subscribe lang. Akong mga followers diya. Akong followers sa reels na ko. Sa akong doa ka YouTube account. Thank you guys. Salamat sa support. Dahil Allah tanan. God bless. Amping mo tanan mga J-boy.